man ni uy. Ay nasa akong gibati uy. Pag ko kasabot akong gibati. Di siya ma-explain. Kung buot na unaon, di siya ma-explain. Gabi mo sakit, pero pagkaadlaw, dili. Pero himala ka rin nakabati kong sakit. Murag na sipa-sipa sa utiyan. Dili po niyo na buros ko kay walay katira sa ako. Kadto ko babasing sulod gibuto tong kung sa silingan ba. Anak ba sila na kumutukar daw mamukal lang daw sa silingan. Mas may pawa na ako ato eh. Kaya nga akong kauna-unaan basing natamaan ko niya ba. Saka ako angan ko ato. Ato saka ako sa medikon da. Sa center da, magpa-check up ko da. Ay mabawaan ba kita dili pagkakulbaan. Ito sa okay. Malay mo mailan may banan sa doktor kung sa akong gibati. Ilis ako.